Sa mas gihigpitang kampanya kontra isabong sa Mandawi City, moabot sa 65 ka mga tao ang ilang nadakpan sa kapulisan sa lain-laing operasyon nga ilang gilusad. Gipanghingusgan ang maong kampanya subay sa kamanduan sa ilang mga labaw. Gani na record ang labing daghang na aresto ni adtong weekend. Mato ni Police Lieutenant Colonel Franco Rudolph Oriol, duna pagagkunoy tago-tago nga mipatad umitaya sa isabong. Gihimo ang operasyon ni ini online. Mong usahay kuno lisod ang pagtultol sa mga dalambigit ni ini. Hinumduman, taod-taod nang gidili gayod ang operasyon sa online sabong. Ang pag-arrest ng illegal gambling isabong entail sa surveillance from our different operatives on the police station. As this is usually this operation is usually discreet and usually through cell phones, internet connections, online. That is why this is very hard operations to conduct.